ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo sa cross. Nagadugan po yun. Unsa ang tibuok na resulta sa kamatayan ni Jesus para sa tao? Unsa'y tibuok na resulta? Ni ang mga igsuon, mabasa na siya sa Roma 5:18, busa kayon nga ang paglapas, naghihimo sa katao, isangkot sa pagkahilukman sa silot sa tanang mga tao, o manusab ang buhat sa pagkamakaro, naghihimo sa usa ka tao. Musangkot ngadto sa hukom sa kagawasan ug ngadto sa kinabuhi alang sa tanang mga tao. Muni tibuok mga igsuon. Kung akong gituuhan ang iyang sakripisyo sa Kalbaryo sa cross, ikaw ipagawas sa Dios gikan sa gahom sa sala. Dili na ikaw gamhan sa sala, dili na ikaw samukon sa sala, o si Jesus Christ na maghatag og freedom, kagawasan gikan